So once again may gabi ka natong tanan. Gidot guys ato sa kuan nga atong kuan guys ug na ba ni ito gani na ba siya audio may mga po audio ni guys. Kajut guys ito sa nang ikuan ako mga cellphone guys so, atong pizza karon gabi mo diha ma'am Gemini apps ma'am katipay gabi mo ma'am katips musta naman mo diha ma'am katipay musta naman ninyo ang kuan diha. Basta na mga argaw ma'am, nana ka sa argaw ma'am? Guys sana yung karon guys naroon ako audio nga dako katipay nara de kay mitingog lang akong cellphone sana naman itong Pilipinas ron guys no wala may kalinaw ang atong nasod kamo nalay hukom guys ug ngano na ni naunsa na ni atong Pilipinas karon ay lisod na kayo. Sige, ito na sugdan. So, once again, may gabi ka na itong tanan na November 26, 2024. Nga ito ipaambit karong gabi una, kinutlo, gikan sa basahon ni Lucas 21, 5 taman sa 11. So, atong basahon. Kitagaan ni Jesus ang pagkagunob sa templo. Nihay pipila kanila nga naghisgot bahin sa templo kung unsa kini katahom. Tanahon nga gidayan-dayanan sa maanindot nga mga bato ug sa mga gasa nga gihalad ngadto sa Dios. Unya mingon si Jesus, kining tanan nakita ninyo apan maabot ang panahon nga walay bisan usa ka bato nga magpabilin sa nahimutangan ini. Ang tanan tumpagon gayon. Mga kalisdanan ug mga paglutos. Magtutudlo nangutana sila, kano sa ba kini mahitabo ug unsa man ang ilhanan nga magpaila nga moabot na ang panahon nga kini matuman. Si Jesus mingon, pagbantay kamo ug ayaw kamo palimbong kay daghan ang moanhi sa akong ngalan nga mag-ingon ako mao ang Kristo ug moingon usab miabot na ang panahon apan ayaw sila tuhugi, ayaw kamo kahadlok kun makadungog kamo mga gubat ug mga kagubot kay kining mga butanga kinahanglan nga mahitabo gayon pag-una apan wala kini magpasabot nga duol na ang katapusan. Padayon siya pagingon, ang usa ka nasod makigubat sa laing nasod ug ang usa ka gingharian musulong sa laing gingharian. Mahitabo niya ang makalilisa nga mga linog
gutom ug kamatay sa tanang dapit. Ingon man ang makahadlok nga mga butang ug mga dagkong ilhanan gikan sa langit. Mao kini ang ebanghelyo sa atong Ginoo karong gabiuna. So guys, atong ipaambit karon ang kining gitawag og gitagna ni Hesus. So unsa may pasabot nining gitagna ni Hesus sa templo. So sa akong pagsabot sa templo nga bot ipasabot nini kay dinhi sa sumpay nga mingon siya pagbantay kamo ayaw kamo palimbong kay daghan ang muanhi sa akong ngalan nga moingon ako mao ang Kristo ug moingon usab niabot na ang panahon apan ayaw ninyo kinituhi. So bot pasabot nini guys. Sa una natong pagbasa nga ningon siya wala kunoy sa templo, wala kunoy mabilin dito nga magpatong-patong. Subot pasabot din sa akong pagpasabot sa templo. Kaya ang atong una-una o sabot na itong ipasabot o sa atong pagbasa sa mga previous nga pagpaambit na to, kining templo nga buot ipasabot sa atong Ginoong Dios mao kini ang atong lawas. So buot ipasabot kining templo ha, mabot ang panahon nga magunob tungod sa atong pagtutungod kay ningon sa dinhi ayaw kamo pagpalingla ug ayaw kamo palimbong. Tungod kay moabot ang panahon adunay muanhi dinhi og magpaila nga ako mao siya. Apan ayaw kamo kahadlok. Ningon siya, gihatagan ta niya warning. Unya sa mga pag-warning nini naay madungog kuno nato nga mag-away mga gingharian o gingharian nasod to nasod. Apan dili pa kini ang ilhanan. Apan guys, sultihan ko kamo sa atong pagbasa karon nga ningon siya dinhi sa 10 Lucas 21:10 mipadayon siya pag-ingon ang usa sa nasod makigubat. So atong mga istorya sa 11 mahitabo niya ang makalilisa nga mga linog gutom ug kamatay sa tanang dapit. Ingon man ang makahadlok nga mga butang ug mga dagkong ilhanan gikan sa langit. So unsa man ning mga dagkong ilhanan? Kining mga unusual nga mahitabo, dili kasagaran nga mahitabo nga nahitabo din sa kalibutan. So ang imong una-unaon guys, kining mga ilhanan usahay dili nato mabantayan tungod kay nabisi kita sa atong trabaho, busy kita sa atong papangitag panginabuhi ug sa uban pang mga activities nga ang atong i-priority apan nakalimutan nga ang atong Ginoong Dios mo'y dapat natong hatagag prioridad. So dinhi sa atong pagpaambit karon klaro kayo nga ningon siya nga gihatagan ta gumikan siya ang pagmahal sa katawhan dinhi sa kalibutan. Gihatagan tag mga ilhanan ug warning nga diin ato untang mabantayan apan unsa may gibot sa atong kontra nga si Satanas. Naningkamot sa siya nga malipata o malimbungan tungod kay dili man nato mapredict, dili nato matag-an or matintal na kita sa mga butang dinhi sa kalibutan nga dapat unta dili nato hatagag prioridad. So dinhi sa atong pagpambit karon ningon siya nga ayaw kamo kahadlok kay dili bot ipasabot nga matapos na ang kalibutan. Apan guys, dili matapos ang kalibutan. Kitang tao mo'y malaglag or dunay katapusan. Ang kalibutan magpabiling kalibutan. Depende lang og pagbuot sa Ginoo nga gunubo niya ning kalibutan na wa na mabilin, wa na yuta, wala na tanan, wa tay mahimo na natungod kay ang iyang pagbuot mo'y matuman. So dinhi og imong makita nga ningon sa diri kini niyang ayaw kamo kahadlok. Apan guys, sultihan ko kamo sa ako lang ginaingon sa Holy Bible nga din atong siging gibasa samot na sa Revelation pagpadayag sa Bisaya pinadayag sa Bisaya. Ang nahitabo din na gihatagan kitag mga warning sign sa atong Ginoong Dios nga haduol na ang iyang pagbalik. Kini nahisulat sa balaang kasulatan, particularly sa kanang gitawag og pinadayag. So unsa man ning pinadayag? Kung imong makita ning pinadayag guys, diha makita ning mga warning nga gihatag sa Ginoong Dios labi na kining 7 trumpet nga ilhanan nga haduol na iyang pagbalik. So uyaw naman nga duol na gyud kayo iyang pagbalik tungod kay imong lantawon ang 7 trumpet nga gingon nga gihatag warning nga nisulat sa balang kasulatan ang ikaunom na hitabo na. So ining tingog sa ikapito mao na ni ang iyang ikaduhang pagbalik. So mo nang andam tagtagana or andam unta tag kanunay, mag-andam ta kanunay sa tanang oras o tanang panahon sa atong kinabuhi nga inig-abot niya dili ta ma apil og kalaglag sa mga taong laglagod
laglagon unya niya. So mo ni atong panikamutan nga dili unta tama apil nini kung dili makasugat kita og unsa man makahayagom unya kita og kalipay or maapil kita sa giingon niyang rapture nga din kuhaon niya ang mga taong sumusunod sa iyang ngalan og nahadlo kaniya og nagsunod sa iyang pagtulunan. Kuhaon niya og musugat ngadto sa langit. So diadto nga ba kanang langit nga giingon kanang makita nato sa kapuno-kunawan nga dunay panganod diha. Mo man ni sulat sa balang kasulatan. So manginaot ta nga dili ta kaayo malingla og makalimtan o makalimot sa mga warning nga gihatag sa Ginoong Dios para dili kita may agom sa kining gitawag og silot og sa atong kinabuhi. So mo ni silot nga walay katapusan, mo ni itong batayan tungod kay ang silot nga walay katapusan. Lisod kayo tungod kay walay katapusan, malaglag or maadto ta sa kitawag og kalayo sa impyerno. So walay katapusan pag-antos dito. May taog makabantay ta guys, no? Dili ta maapil dito, dili ta makaanto or dili ta mapunta dito tungod kay mabantayan nato ang mga kinini ang atong ibuhat sa kalibutan para dili kita malaglag or dili kita maapil sa giingon nga silot, sa kaduhang silot or kaduhang kamatayon nga giingon sa atong Ginoong Dios. So dinhi kining mga kalisdanan og mga paglutos mao kini ang ningon siya nga dili kita magmatngon nito kanunay kay dunay muanhi dinhi nga mingong ako mo siya. So apan dili ta mahadlok tungod kay kung duna kalay pagtuo pagsalig sa atong Ginoong Dios wa gyud problema. So di kita angay mahadlok tungod kay kung guided ta sa Espiritu Santo niya nagampo ta kanunay o nangayo tagtabang kaniya o nagsunod ta siyang kabubuton, di kita angay madlok tungod kay ang angay kadlukan kining ikaduhang kamatayon nga dili ta makaangkon og kalipay nga walay katapusan. Mo ni atong likayan nga dili ta maadto sa nagilab nga kalay sa impyerno nga diin tuwa dito ang silot nagandam sa mga tawo wala nagsunod sa kabubuton sa Dios o nagpabilig dautan din sa kalibutan. So mo na itong paningkamutan guys. So dili na lang tatama no nya ato na lang tapuson pinagis pagampo ni Father, the Son, Holy Spirit. Amen. Lord, na stop kami karon gampo ilang tuntang imong padala imong bulang espiritu aron pagiya kanunay kanako aron mapasabot ko unsa ni sulat sa balang kasulatan aron masabtan dinhi sa live sa atong Facebook. Kinaot ta Lord, ipilikay mo among mga malas kinabuhi, ipilikay mo sa mga disgrasya, sa mga katalagman nga among masugatan na punta nga panalipdan mo kanunay ang among mga anak, inahan, amahan, igsoon, asawa, mga magpapa, lolo-lola o mga kaparentihan o mga silinganan nga magkabantay ta kami kung ana napayawa naglibot-libot o naningkamot o bira kanamo og ang gusto siyawa nga malaglag kami hinaut punta Lord. Tagan mo kami kalinaw sa mga sa panimalahin Lord. Hinaut punta ikapon mo ang katong dunay mga balatian karon nga nagmaminaw sa tong life Lord. Punta nga ikapon mo ilang mga balatian para mayo sila para magpadayon sila silang misyon nga gihatag mo kanila. Kinamong ipangayo in mighty Jesus name. Amen. Amen ug amen. So in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. So thank you guys sa inyong pagsunod kanunay sa itong pagpambit sa pulong sa Ginoo. Ako magayon ang kalinaw sa Ginoo magauban unta kanunay kanyo ug ang Ginoo magauban kanunay sa intag-stag sa kapanimalay, intag-stag sa kagalingon. God bless us all ug may gabi kanutanan. Gabi iday guys no. Pero in permission wala ta ka live tungod kay ni duwa po kog basketball guys kay last nga schedule kong mapil dito. Wala na, di na may kadula niya. Mga tang karoon na pong huibis. Marang sayo siguro ta guys, huibis alas 7. Kaya para, kaya alas 8 medium lang duwa para alas 7 medium kalakaw na ko no. So, thank you kayo. Dagang salamat sa inyong pag-like o share sa itong labi na sa pag-prescribe. Subscribe sa ato ang pag-subscribe sa ato ang YouTube channel. Ang ngalan Wilter Grapar gyapon. So thank you kaniyong tanan og maayong gabi.